sa DYHP alas 5:12 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ito mga balita mga kasama, pagtiwas sa trabaho sa Cebu City Medical Center kon CCMC Building, itagda ng sugdan sunod simana. Samtang LTFRB niawhag sa mga operators nga tarungon ang kondisyon sa ilang mga sakyanan, subay sa ilusad nga kampanya batok sa dilapidated PUV. Samtang usa ka mayor sa South nga bahin sa probinsya sa Sugbo gisuspenso. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos, mahatod sa itong mga balita news updates. Ano karong Lunes, magkasama Pebrero 2, 2026. Kumusta inyong kahaponon karon? Naminaw sa ilang mga Radio 612, mayong hapon ninyong tanan sa atong digital platform DYHP, ariman sa Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa man ka mo nahimutang mga kasama, ma-access, mabati ang DYHP. Ngayong hapon sa tanan nga mga nagmaneho sa ilang tagatag sa mga sakyanan, paingon na mapauli sa tagatag sa mga Pinoy-anan, lain mga destinasyon karong mga orasa, taxi drivers, ngayong hapon yung tanan, mga private car owners na nagmaneho apan nakatune in sa DYHP pinagi sa ilang mga car radios. Ngayong hapon yung tanan sa ato ang mga overseas Filipino workers o FWs nga nagpaminaw karon sa atong Sibya. Maayong hapon ninyong tanan, maayong adlaw sa nahimutangan sa lain-laing kanasuran karong hapunan. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Si Mindanao Mayor Rajiv Inad, Vice Mayor o mga konsehales sa lungsod nga nagsilbi sa milabayng termino, gisuspenso og usa ka tuig tungod sa kaso kabahin sa reklamo sa barangay Napo o Gindaruhan nga nakitaan og mga liki sa yuta o gituoang resgo sa mga residente nga posibleng mahitabo ang landslide. Nadawat ni Inad ang suspension order karong yung adlaw, Pebrero 2, 2026. Subay niini ang first councilor nga si Leslie Inad mo ay magsilbing officer in charge kung OIC mayor sa lungsod, samtang si konsehal Mulot lapot mo ay mahimong vice mayor. Ang tanang pwesto sa mga konsehal nagpabiling bakante tibuok tuig gawas kung adunay mando ug lagda sa paghuli. Sa alas 5:15 sa kahaponon at sagin ninyo ang update, labi na ang pamahayag, statement nga ipagawas ni Mindanao Mayor Rajiv Inad kabahin sa suspension order nga nagawas o nadawat karong adlaw sa buhatan sa mayor. Samtang sa laing balita mga kasama, pagtiwas sa trabaho sa Cebu City Medical Center kon CCMC Building, gitagda ng sugdan sunod simana. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Gitakda na usab nga sugdan ang pagtiwas sa trabaho sa Cebu City Medical Center kung CCMC Building sunod semana. Matod ni Mayor Nestor Archival nga siya ni-issue na og notice to proceed sa Dakay Construction and Development Corporation. Ang isutang contractor may winning bidder pagtrabaho sa Phase 5 sa CCMC Building nga magtiwas sa katulungan to sa kapitong andanan niini. Sumad Archival nga sugdan na ang pagtiwas sa mga building unya sa Pebrero 12 o kumanon sa buwan sa Disyembre. CCMC magsugod na. February 12 man siguro. Mo pa? Release na ko notice to proceed nila. Pero sa atong deadline na
ni Mayor, mamahuman. December. Magsugod na ta sa January nga pagdamot og pasyente. Daghan na rin mga 400 labing gamay. Si Mayor Nestor Archival sa kasamdangan, ang CCMC maka-accommodate lang og kapenso sa kagatos ka mga pasyente nga malandig sa maong tambalanan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman, Eli Balonos, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. DYHP. Una sa lahat. Traffic Update. At oras sa alas 5:17 sa kahaponon, atong i-check atong kadalanan ning oras sa kahaponon ning adlong Lunes, mga kasama. Unsa sitwasyon sa imong nahimutangan Radyoman Josephos Quijano, JQ? Radyo mo nationwide. Yes, wala pa kasama radyo Balay na at wala ko sa kulimutan karon sa may Osmeña Boulevard kung ika sa may Finti Rotonda padung sa may downtown area. Modertra andagan sa mga sakyan karon Baga Orasa diri sa may eskina Pedro Rosario, eskina Orlandon o diri sa may eskina San Siangco diri sa may Colon area. Samtang ang Pikas Lane, hindi ka sa may data na padong sa may Finti, moderate sa bandagan sa masakyan karga pada Orasa. Samtang ang Pedro Rosario, hindi ka sa may iskina, Osmeña Boulevard, padong sa may New Imusod, moderate heavy traffic karon, padong sa may MG Kinko Avenue. Samtang ang Pedro Rosario, hindi ka sa may iskina, Osmeña Boulevard, padong sa may South Bus Terminal o Inbagaso, iskina Virama Avenue. O dito heavy traffic sa Garo Baga Orasa, padung sa may Tasak Pardo Highway, o gini sa may daan, padung sa may SM Seaside. Ang East RP, wari ko daw, kay muli ang daga sa mga sakaran, ang bikan sa may Dalisay, padung sa may Plaza de Pidisyo, kikatay sa may Plaza sa Tanay, padung sa may Dalisay, moderate ang Garo Baga Orasa sa kapunon na. Samtang ang Mango Avenue, ang uptown area Garo Orasa, ang Mango Avenue sa may Finti, moderate heavy traffic sa Garo Baga Orasa, samtang Osmeña Boulevard, slow moving ka naman sa kamera sa may iskina Iscario, samtang Iscario di ka sa may iskina padong sa may iskina Juana Osmeña o Glaos sa may Gordo Avenue, slow moving sa Bamasakan ang naman napituhan ini ang Eframos Extension o Juana Osmeña gikan sa may Manto Avenue, moderate heavy traffic sa Carborasa padong sa may dalan na Iscario. Samtang ang Governor Cuenco, ang Bantal area, ang Talamban Road ug Banilan Road, moderate heavy traffic sa Carborasa padong sa may Foodland, laos sa may Kalupihan Talamban. Ang Pobjan Polisikan, grabe sa Masakanan, padong sa may IT Park o lahos sa may GY Square. Samtang ang dari sa may MG Kinko Avenue, sa eskina Jerome Solomon Avenue, is moving sa Masakanan, ikabutoy sa may Ayala Access Road, padong sa may Ayala Business Park. Samtang lahos dari sa MG Kinko Avenue Mabulo, padong sa andagan sa Masakanan, Karagabaga, Orasa. Ang North Reclamation Area, moderate ang dagat sa masakang ikatay sa may Isos Minya sa may Plaza de Brescia at pagkabot sa may habig na sa Mandawi, moderate heavy traffic sa Taramag-Orasa, palawag sa may Sports Complex sa Mandawi o lahos sa may Uano Avenue o lahos sa may Bagong Daan sa Paklaan o Tayod Konsolasyon. Samtang ang downtown area, Carborasa, medyo hawan-hawan pa ang mga daan. Apan kanto taon, makasasami ka sa dagas maska, mag-igamot na sa panahon na, oras na sa mga gagmay negosyante na muhimo og night market din sa may Colon area. Mga plaka sitwasyon karon sa kanaran ni Caporal Adlaw Galones. Di ka rin gawa sa lang sa traffic update ng Radyoman Joseph Osiano, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa alas 5:20 sa kahapon, nagkini nga portion dalit ka na to sa DTX 500. Ikaw naghambin mga sakit karong panahon na, mag DTX 500 na matag adlaw. Doon ka rin siya ng tinikan sa paliya, nagsuhid sa insulin functions. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Apang inom sa DTX 500 matag adlaw, magkataba, magkapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Samtang sa duga pang balita ang LTFRB niawag sa mga operators nga tarungon ang kondisyon sa ilang mga sakyanan subay sa ilusad nga kampanya batok sa dilapidated PUVs. Kasama mo sa Balita Radyoman, Ken Galanea.
DYHP Tatak RMN Report. Nanawagan karon ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga transport groups ug operators nga mohimo ng kaugalingong inisyatiba para pagsiguro sa roadworthiness sa ilang mga units taliwas sa nag-ungo nga istriktong implementasyon sa palisiya nga dili ma-renew ang mga franchise sa mga dilapidated nga mga public utility vehicle units. Subay kini sa kamanduan sa ulohang botan sa LTFRB pinagi ni Chairman Attorney Vigor Mendoza para pagsiguro nga ang tanan nga mga units sa mga PUVs presentable ug anaa sa maayo nga kondisyon nga dili lang requirement ala sa renewal sa franchise kun dili pa maagi usab pagpakitag igo nga pagrespeto sa mga pasahero. Nihimo sa mga panawagan ng LTFRB subay sa nag-ungo nga paggukod sa mga dilapidated nga mga PUV sa umaabot nga mga adlaw. Giklaro hinon si LTFRB nga dili tuyo sa ahensya ang pag-phase out sa mga jeep de paseroan apan gusto lang masiguro niini ang kaluwasan sa mga pasahero. Kasama mo sa LTFRB. Ako ang Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo, DYHP Tatak RMN Report. At oras sila 5:23 sa kahaponon samtang update ni ato taong usa ka sakop sa Highway Patrol Group 7 nga nakalas atol sa vehicular accident kagahapon sa buntag. Sanglit ipahibaw ni Attorney Police Lieutenant Colonel Berinio Nocerelli ang hepe sa Naga City Police Station nga desidido yung mapasaka og kaso ang pamilya sa nakalas nga pulis nga si PMS Antonio Sando atol sa nahitabong disgrasya sa National Highway sa barangay Inuburan, syudad sa Naga sayo sa kabuntagon kagahapon adlaw Pebrero 1. Nagbangutan ang kabanay ni Sando alang sa hinanaling kamatayon ining sanglit. Pila na lang unta ka buwan, muritero na kini sa iyang serbisyo isip pagkapulis aron mahatagan na og panahon ng iyang pamilya. Apan tungod sa panghitabo nawadaan sa kahigayunan nga mabuhat ang retirement sa maong pulis ug ang plano ni ini nga makauban pa ang iyang pamilya. Isando sakay sa mobile patrol sa traffic unit din kini nasakop gikan sa south nga bahin paingon unta sa Cebu City dihang nahitabo ang maong disgrasya. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa hepe sa Naga City Police Station nga si Attorney Police Lieutenant Colonel Bernino Nocerelli. Desidido ang family to file the appropriate criminal complaint against the bus driver. Yes, this time desidido ang family to file the appropriate criminal complaint against the bus driver. Samtang ang DYHP mga kasama nakabaton o kuha sa front o back nga dashcam sa kaduhang sedan nga gidumbulan sa nagsunod nga SUV ni ini hinungdan nga naabante kini og nadumbol sa iyang gisundan nga auto nga kalit ang mihunong. Makita usab sa luyong sa dashcam ang paglihay sa series bus dihang nidumbol kini na sa SUV sa gisundan ining auto og ni counterflow na sa pikas lane nagsubay ang motorsiklo nga gisakyan sa maong pulis nga naigo nga to sa bus. Nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan sa Naga City labot sa maong panghitabo apan ato ning suntaon tan-awon ang kuha sa maong dashcam sa luyo sa auto nga sedan. Tipikin ni sa kuha sa dashcam, mga kasama. Makita ang paglikay sa series, samtang nagsubay kini. So makita nato nga ang series nagsunod sa auto nga sedan sa dihang ni dumbol ang sedan nga to sa nag-una ni ini nga auto. Ang series ni suway sa paglikay o dito na hinoon natugpa sa pag-counterflow sa pikas nga lane. So
sa atong gi-replay kusog-kusog sad ang mga dagan day ani kasamang Nestor no. Makita na to perting pagkakusugasan sa mga dagan. Oh, dira dumbol. Nagsunod ang series. Gusto mo likay sa series, ang series dito na hinuon napunta sa pikas dalan ug wa na makamaneuver ug na bangga na hinuon ang motorsiklo ngadto sa series bus. At oras alas 5:26 na sa kahaponon mga kasama. Samtang kabahin gihapon ni sa vehicular accident. Sunod-sunod ang vehicular accident, mga aksidente sa kadalanan. Sugod pa kagahapong adlaw hangtod karong adlaw. Namatay diha dayon ang magtiayon nga nangatulog sa ilang tricycle human nga gidaro kini sa usa ka dump truck sa may barangay Ibo Usulad sa Toledo mga alas 12 pasado sa tungang gabi kagabi ini. Nailhan ang magtiayon nga silang Jeffrey Ulid ug Maggie Ulid pulos hingkod ang panuigon ug nagpuyo sa rasab sa Nesgutan dapit. Samtang ang driver sa maong truck nailhan nga si Revelito Paraiso, 55 anyos ug residente sa barangay Cantabaco, Toledo City. Din kasamtang ang naa sa Tambalanan, human giingong nabali ang tiil niini dihang napiit tungod sa pagkabangga. Sa gipahigayon nga investigasyon nilang Police Master Sergeant Nicanor Gokong ug Patrolman Brian ni Binilaraw. Namatod pa sa nakasaksi dunay lain ka engkwentro ang truck nga usa-usab ka dump truck nga gimaneho ni Justin Handika apan nagbiyahe kini sa managlahing direksyon. Matod pa nga si Paraiso gikan sa sitio Anislag sa barangay Candulampao, Toledo City ug paingon ang kini sa barangay Tahaw, lungsod sa Pinamungahan ug puno kini sa karga nga bus ug mga graba. Si Handika naa sa pikas nga lane diin gikan pud kini sa lungsod sa Pinamungahan ug paingon na sa barangay Canlumampao, siyudad sa Toledo apan waray sud ang iyang truck. Apan ikataho nga si Handika kusog ang dagan ug nisuway og overtake sa laing sakyanan ug sa dihang nakamatikod siya nga nagpadung sa Paraiso giingong yatakan ini ang brake. Apan gituhuang nalangani na kini pag maneuver hinungdan nga nakabangga ang duha ka mga truck. Nabangga si Paraiso sa luyo nga bahin sa truck ni Handika dihang matud pa nawad-an sab kini og control. Hinungdan nga nalahos kini sa usa ka motor shop di nagpark ang tricycle sa magtiayon. Sumala pa ni alias Romeo, mekaniko sa maong shop, naandan na diis magtiayon nga ulid nga magpark sa ilang atubangan sanglit bukirang nga bahin man ang ilang balay ug dili masud ang ilang tricycle. Kini subay usab sa eksklusibong pakighinabi sa atong kauban, Radyoman Jane Gallardo sa maong lugar sa nahitabuan sa maong insidente og dito mismo sa lugar dihin nakapark ug nahitabo no ang pagkabangga sa truck nga nilahos nga to sa motor shop nga nahimutangan sa magtiayon nga mga biktima. Niadtong higayunan nangatug na ang duruha diin sa motor bagali naghigda ang bana samtang naa sa sidecar nahimutang ang asawa. Sa pagkakaroon naa pa sa Tambalanan si Paraiso samtang si Handika gikustodiya na sa Toledo Police Station. At oras alas 5:30 sa kahaponon kini nga portion dalit kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pagsuplemento sa Life Extension Vitamin D3 makatabang ang pagpaligon pa sa atong immune system. Ang atong resistensya lig-on kanunay labi na mo atong kinahanglan sa matag adlaw. Life Extension Vitamin D3 na sayod ba mo nagrekomendar kini sa medical doctors 100% gimo sa Life Extension sa USA. Mga cancer patients i-recommendar sab sa pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 bisan gali kato nag-anto sa ilang arthritis, taas nga blood sugar mga kasama. Life Extension Vitamin D3 na.
Aduna sa libreng medical check-up, libreng medical consultation, Lunes nga to sa Sabado, alas 8 sa buntag nga to sa alas 5 sa kahaponon, mga klinika ni ini. Cebu Doc Health and Science Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, Boyan sa Cebu Gospel Church. Ingon man, sa Barangay Kansaga, ADM Building, di sa Konsolasyon. Dako kay ng signage di, makita dayon nimo ADM Building o ang signage sa Life Extension Vitamin D3. Mag-contact ang Life Extension Vitamin D3 alang sa mga concerns, mga orders ug pangutana 416-1655 or 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras alas 5:31 na, dugang pa mga balita magkasama sa to pagbalik kuman sa mga pahinomdom.